Gikatakda nga ablihan sa publiko ang Panggilby Bridge karong adlaw September 27, 2024. Ang maong kalihukan ang pangunahan mismo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang tulay nga magdugtong sa tubod Lanao del Norte ug Tagum City, Misamis Occidental nga dunay gitason nga 3.77 kilometers ang pinakataas nga tulay dinhi sa Mindanao. Kagahapong adlaw gipahigayon ang press briefing sa mga media organization nga mohimo og coverage. Mitambong niini ang gikan sa Cagayan de Oro City, Pagadian City, Zamboanga del Sur, Lanao del Norte ug ingon man dinhi sa Misamis Occidental ug dinhi gipahigayon sa Rodolfo's Restaurant o Samis City. Diin ang nangulo sa maong press briefing si Undersecretary Del De Vera sa Maro Media Accreditation Relations Office kabahin sa media coverage karong adlaw. Nasairan nga ang programa sa Panggilby Bridge pagasugdan mga alas 10 ang takna sa buntag. Human sa programa sa Panggilby Bridge, ipahigayon usab ang programa sa Tagum City Global College ang pagdeclare og insurgency free ning lalawigan sa Misamis Occidental ug mismo si Presidente Bongbong Marcos Jr. ang mo declare nga mamahimong insurgency free ning maong lalawigan. Ug laing press briefing ang gipahigayon kagahapon sa mga alas 6 ang takna sa hapon ang mahitungod sa coverage sa pagdeclare og insurgency free ning lalawigan sa Misamis Occidental ug nanguna sa maong briefing si Assistant Secretary Wing Hidalgo sa Presidential Communications Office. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.